Balik na sa normal ang operasyon sa Mactan Cebu International Airport, pipila ka oras human gisirad-an ang runway tungod sa gipahigayong repair. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kini ang 8 meters nga gitason sa nagusbat nga bahin sa runway sa Mactan Airport nga daling giayo sa mga personnel sa tugpahanan ni atong Sabado. Wala mahinayon ang repair ni atong Biyernes tungod sa uwan nga nasinati. Subay sa repair, napugos ang tagduma sa airport nga pasirad-an ang runway kundi inapektuhan ang mga departing ug arriving flights. Matod sa Mactan Cebu International Airport Authority o MCIAA, moabot sa 89 flights ang naapektuhan kundi ubay-ubay ang mga delayed flights. Dunay na po ka mga flights ang na-divert sa Iloilo, Bohol Panglao International Airport ug sa NAIA. Samtang giayo ang primary runway, gipagamit lang una ang alternate runway sa airport. Alas 7:30 sa gabi ni atong Sabado, nahuman ang repair ug nahibalik ang operasyon sa primary runway. 6:30 start na ta sa ato ang operations at the second runway. No, maayo na gani gyud kay nagamit na nato ang ato ang second runway karon for emergencies. While nag-repair me sa ato ang main runway, anya at 7:30 sa gabi because of the curing time pa man, ato na po na-open ang ato ang main runway. Kagahapon, ubay-ubay ang mga pasahero nga wala makasakay pagkasabado ang miabot sa airport. Usa nila ang pamilyang Samson nga pauliay sa Iligan City. Now it's extended to 7 days because gabi man ta. So, yeah, it's nice. At least dili ko kukuha ng eskwela. They said nga runway is a problem man, so that could be, pero they said nga it's kwan daw, it's nature na ano, kay I had experience natural calamity. Now no compensation. So that's a bad thing. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.